Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Ako'y dong Alex, di ka ako dumta na itong tawhana, nga isog ra ba kay to siya? Pasag dito. Sa sunod nga manawag siya, unya nakasiguro kang siya. Bundaki des telepono ma. Kasabot ka. Gamay na lang kita kung nagkatulong ng mga bato. Kung makaabot ako sa gikampuhan sa tao nga ako nakita din ang napita. Oh. Doon na lang kita sa ibabaw. Doon na lang yun. Ninagit ko. Oh, narang. Oh. Tent mo nilang kipabarok din eh. Kaysa kang nakita na ko din kanina. Ayaw magtago. Ni anak ko. Kung dili ka nautan, dili ka angay nga magtago. Pakita na ako. Oh. Bago pa siya ako malugluto din eh. Naa siya kaldero. Oh. May sinugmang isda ka napilin. Nganong dili ka man mapakita na ako, ha? Nganong niya ka din mag-camp? Nga lisod man ang tapita din eh. Mahimo ba? Magpakita ka na ako! Ni anasab ni. Ang salbahis. Siya namsab ka ni. Napuang ng binitawhan na, oy. Ano akong gayang pagitaan siya shotgun? Hello? Uy, tingog oy, salbahis. O sa man ka? Praning ka na, ha? Tungod na si mong shotgun mo, patay na ka na ko, ha? Hoy! Ikay unahon kung patay ko mo, pakita ka na kuno. Misagunso sa bimbuang as papanghasol na ko na. Kayo, biyang pasayawon ang bagol-bagol sa kasada. Pero, anong akong giyang pangitaan sa shotgun? Kadugay na sa nitabong inkwentro sa mga rebuild dito sa Mindanao, niya. Pangitaan ko niya siyang shotgun? Huh. Praning na gitihan itong tohana. Kaniyaram ako din sa pagtang. Pero huwag yung pabalik na nagkamping din eh. Siya ka ang nagbutang sa buwang nga bahag sa dulo sa bayag. Huwag bibutang sa note na pasawaton ako. Kung unsay akong gikinahanglan. Huwag ipilin lang sa piliog na lubi. Mubiya na lang ko din eh. Kaya busy pa tatingan ito. Gusto, aron mapugos si pakita na ako. Akong tato ng iyang tent. Muna akong ipaon niya. Mubalik ko sa payag. Di balik na si Jesus sa pangbaw. Pero, yan gida content ka, bro. Ano naman ko? Gusto na ko mo doon ni Jesus. Pero, muna magdoon yung pugong ako pag doon niya. Nga naman ka ni. Pero, kinalamaw man akong pagtagot ako. Kinala atubangon na ako si Jessa.
May nakasunang signaling dipito. Dali ako tubag. Hello? Hello, Andrew. Kumusta na magkakay? Hain ko magkaroon na. Ngano nang tanah ka, tiyo? Daghan ka direk imbitasyon. O kung ako may bawo kung saan sila sa pagtubag. Labi na ito mga bagong suki. Ing nalagin sila nga bibakasyon ko. Kana lang. Wala sige. Ikaw, God. Doon na rabay duha ka bagyo nga nakasuod na din sa Pilipinas dong. Oh, May taglayo ra ng imong nahimutangan. Ya, magian sa bagyo. mau ba? Oy, Salamat sa imong papahibaw, tiyo. Sige, mga damlo ko na andiri sa ako ni mutangan. sige do. Bye-bye. Mabay, tiyo. May umaabot ang bagyo. Kinalamabatayan ko si Jesus sa hilom. Anak ka diha. Bahala nagmagkabuang og pangita ni imong tagiya. Pero, dili ba ka masuko ang tagiya ining tent nga ako man ang kikuha, no? Bahala na sig masuko siya. Total, ako man sabdag iuli kung iyan ang kuhaon din eh. Pero kinahanglang mo atubang siya ako. Pero kinsa magid ka siya. O ganun ni aman siya sa isla. Dili ka nga siya na sa kung nagputang ini mga putangan ni Adini. O ang nagsuot ng mga tukon. Gusto, ang pulpin o papel, kaon ko, suwatan ako siya. Nana, kaya mo na kong suwat. Ako nang ibutang sa Pilipong galubi. Tanaw na to kung tinuod pa nga muhatag siya sa kong pangayuan niya. Pangayuan ako siyang cellphone. Aron makakontak ko sa siyudad. Ni Mama. Pero, doon naman sab kayo signal din eh, no? Bahala na. Basta kay mangayo ko niya. Unsa man gibutang ni Jesus sa Pilipo galubi. Suwat ka na. Unsa man gibutang ni Jesus sa Pilipo galubi. Suwat ka na. May pangayoon siya. Iyang gituman akong nood nga mahimo siya mangayo. Unya na nakukuhaon ko magkasiguran ko. Nga mabalik na siya sa payag. Anak ka na sa Pilipo galubi. Tanawon ta kung tinuod pa nga muhatag ting tao nga nagtukon ako nga magsuwat lang ko. Kung doon ako'y kinahanglanon. Anak ka diya. Mubiyan ako din eh. Unsa ka kung ako siyang upan. Panitan ko kung kinsang mukuha sa sawata. Gusto, utakot ako ng mga sakpot sa ibabaw. Bitago si Jesus kasabutan si Papa. Gusto siya maniid. Kung kinsa mo kuha ng suwat niya. Unya ko na kanakuha na. Kung mula ka na siya. Kaniya naman ko din sa ibabaw. Huwag kay tao nga may kuha sa kong gibutang nga suwat sa Pilipong nga lupi. Kalit mo lang may uwan. Mubalik na lang ko sa payag. Sa paling uwan na. Ikalit na lang. Ibalik na sa babaw si Jesus. Kuha na ko yung isuksok ka suwat. Diyan sa Pilipong kalubi. Kusog na ni Juana da. Muna nang gaingon ni Tio Binoy. Nga umabot na bagyo.
Dara, ni arang yung suwat. Saan na yung gipangayo? Cellphone? Unya ka nito bago na. Kailan magkapangandam ko sa bagyo nga maabot. Sa mani, kagusok sa hangin. Dili ba kumatumbag ni Payaga? May mayag sana sa gawas. Sana mani, kagusok ba yung mag-iwa? Sa manron! Parang doon na nakatumba. Katumba na yun. Nagkanam kagusok ang bagyo. Dili ba ka maabot din ang dagat? Payag! Nagsaan ang kahoy! Minusot ang mga sanga sa kahoy sa ato pinipayag! Masukot na gito din sa kilid sa payag! Bahala ng ginoon ko! Kung diyan ako kuhaon karon, siya na ang bahala! Ah! Ow! May nitusok ako! May... Dugo! Dugo! Kakusog sa bagyo. Yan ang kusunod sa payag nga. Diputuhan si isa. Ako yawagan ng darat sa site ang payag. Oh, dili. Natumbahan ng kahoy ang payag. Oh, Jessa! Jessa! Oh, tigpasok ka ng putahan ng darat ko sundang. Jessa! Jessa! Una, nagubad ang putahan sa payag. Magkasunod ako. Jessa! Oh, dili! Huwag na maglihok si Jessa! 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 Huwag na kisa maglihok! Jessa, dili ka maunsa! Dili ka maunsa! Kinala mabuhi ka! Jessa! Hala, uy! Nagkara sa ding bagyo hada! Carla, wa ba manawag niyo mo si Andrew? Kunhain siya karon. Na, wak man uy! Dili masad siya makontak sa iyang cellphone! Hain magig ka sa mo bakasyon sa. Oh, mao din na iyang pananghid nimo nga mobakasyon siya. Oo, nga naman day. Doon na kailangan na ibawan bahay sa iyong lakaw. Oh, wa. Oh, kana sad bakasyon sad mao na. Ah. May bakasyon si Sir Andrew. Busa kita, mo relax na lang ta dinhi. Kay may bakasyon man ang atong amo. Nahala. Kung ikay unang makakontak ni Andrew, ingna siya. Nga kinahanglan gyud nga mo kontak sa siya nako, ha? Kay doon na ko'y importanteng tuyo niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!